You may find it as a surprise nga kitang tanan naa day tagsa-tagsa ka diferensya. Kanay ask idol, buwag akong parents tungod sa kapadlungod sa akong papa. Permi na lang siya makot nga nag-cheat kung kusog sa kayo may no. Bisan pagdaghan siya sa'yo, maayo pa ba siya nga papa para nako? Good provider man pud hinoon siya. So ang tanawa nimo kay kung unsa to ang trato niya sa imo ha. Kung unsa to iyang pakig-uban nimo isip iyang amahan. Ayaw tanawa ang mga sala ang gibuhat niya sa iyang kaugalingon oy. Gawas na ka na. Bisan unsa pa iyang nahimo masala sa iyang kaugalingon, wala na kay labot ana. Ang pangutana ana ron, kumusta man iyang pakig-uban nimo? Para nimo ba? Kumusta man iyang trato sa imo ha? Ayaw kaayo mo ka ng palabig tuo ang mga chismis good. You may find it as a surprise nga kitang tanan naa day tagsa-tagsa ka diferensya. And congratulations kung karon wala pa kay nakita nga diferensya sa imong kaugalingon. Pero eventually, paggawas nimo sa tinuod nga kalibutan nga dili makapakanunon sa imong ginikanan, magka-diferensya ra gihapon ka pohon sama sa uban. Ug mao na itubag na kuan.